Agay! Ah! Ah! Grabe, may pagkabilin si Paco eh. Mayra. Agay. Mayra. Gipaka, Kyle! Gipaka! Pinahit ako. Ate, gitay! Gipaka! What's up mga choy? For today's video, adto ko na may dagat ngay mga may kasag. Oh! Mag-ado may mag-trip na bubog ka ng kot-kot! Gusto nga na mo kot-kot! Laban makuha! Ha? Grabe naman ka par. Dua ano yung nagdua? Goal check! Goal check! Goal check! Kita check eh. Ah, goal check! Ayan! Pulido! Ball magkilay, pre! Ball ba, ball? Dapat ikaw pagkuha. Simana ba? Ball ba? Saan ka punta? Sa Ramon. World trip. Ay, lamin ba wala? Sinamalis ka, no? Sorry, crabs. Kaya mga kamao, kaya mo daw, kaya mga dagpo ka daw, ayaw pa yana ka daw, kaya sakit ka na mamakar no. Naglaw isla mo. Katak ko, hindi katawag sa bibir, baka tawag bibir ka? Baby. Oh! Gusto ko lang pumunta sa mundo ng mga halimaw! Yeah! Ito? Kikimpita na. Dagkong yun na. Agay. Ikaw na. Agay! Ah! Grabe, may pagkabilin si Paco eh. Mayra. Agay. Mayra. Gipaka, Kyle! Gipaka! Pinahit ako. Ate, gitay! Gipaka! Ako kaskasagin, ano yun mo? Budlay pak! Gipak! Gipak sa! Ako gipak sa mo! Ano? Muni manit? Dali. Bah, mga Carlos. Agay! Sama yun! Sama pero yung magdaghag ba? Kusik. Grabe. Ay, siya lang! Terus ilaham kay par. Nawad ako kayo. Denghaga po ni mo par eh. Siya ako! Kamu padang kayo. Saan yung tawag niya? Sila. Utrop ka berloloy. Kamu ba? Pero may gawa magdanghag. Oo deh. Mga choy, daghan tagwa. Oh, daghan ubay-ubay na. Ato sa siyo na tong mamigo to na sa payagan. Sala. Ate. Bugnawa na pala. Bugnawa. Sala. Asa mo nung kasagday? Kami na par. Grabe sila pa utong buwa mo. Og mga joy, ato na lisog dyan og lubok ang atong vitamins! Sakto sa kay para di kayong tanto gubuang kibot. Ato na sugdan og duso-duso! Og kaya mga joy, bago kayo suda, ato ilo na itong mantika. Og sir mga joy, ato na ilo na itong labas. Sunod emikos-mikos na nato, kadalay mga sa emikos-mikos na nato. Boss na yan ang pad, tara ang imong gi-request ka kasag, ilunod ang kulturo. Ang atong saray-saray nga kasag. Yes! Okay, sunod ato sa emikos-mikos mga toy ha, emikos-mikos na nato. Sunod boss na yan ang pad, ato na timplan og badig sarap. Sunod boss na yan ang pad, oyster sauce. Sunod boss na yan ang pad, ato sa emikos-mikos. Boss na yan ang pad! Tara siya, dinataho ito na, gamay lang. Imikos-mikos na ito, dina. Imikos-mikos na ito, boss Ryan Umpad. Imikos-mikos na ito, boss Ryan Umpad. Boss Ryan Umpad, ato na yung haon na ng imong ka-request. Kaya short mo ito sa sili, gamay lang sa taron. Hong sir mga choy, mga cookies, na punta sa atong
Halang-halang nga hipon, mantika. Og sa mga choy, ato na ilo ng atong mga lamas. Hiram doon guys. Ang ba't imikos-mikos na nato? Oh, boss, raya ng pad. Suot man to sa kasag kay pagkanto naman to dako naman dagat. Ato na presa og hipon nga gisado ha. Ato matangan og iba boss, raya ng pad. Mikos-mikos ato ko dali, mikos-mikos. Oh, sir boss, raya ng pad. Ato na ilo na atong hipon boss, raya ng pad. Sunod mikos-mikos na nato. Oh, sir mga choy, ato na planog batik sarap. Sunod, oyster sauce. Sunod, ato sa imigos-migos. Huwag ka na mga yun, sa may ato dugayon, ato na ng hula ng atong hipon, gisadong hipon. Oh, mga choy! Eating na! Tara mga choy, oh. Yes. Grabe circle yung puwa. Ha? Grabe circle yung puwa ng patong. Ako ni-hit pero kukit-ukitong talsa. Oo, grabe, kumpare na ko. Lah. Ha? Iisog na kumpare, oh. Timing na. Tara. Piti. Grabe, oh. Guwapo ni, ilamos. Puros na sili, mga choy, oh. Puros na sili. Movements. Danapod. Wah. Grabe si Madam ginoon dari ginunay. Kalmar kayo, gaip mundok. Dalay undok si Madam. Mga choy, sige nagtumo ka mo ng kanon. Hotdog gina mo ni kao na ba? Mga sili. Ako po gina mo na ba? Nga. Dilambos. Loh. Ate. Grabe. Dilamos na. Si grabe si Kala na mga choy, bugukod sa kuwag dako ba? Oo. Apple boss mga chay. Mga choy, leading na! So, di aron mag-shoutout na sa mong Whitey mga kagwapo. Shoutout ko ni Kuya John Whitey. Shoutout! JB Diloy. Shoutout! Og Jinky. Shoutout! Og Kuya James TV. Shoutout! Aljon Tabasa. Shoutout! Og Elton Raccoon 89. Shoutout! Roger Del Dileco B. Cura. Shoutout! Og Abigail Espinola. Shoutout! Og Loloy Vlogs. Shoutout! Og Marbel Gaom Cospisor. Shoutout! Remark Salamanca. Shoutout! Og Glenn Tapis. Shoutout! Og Jezreel Salde. Shoutout! May na kong Salde. Og Salde. Og shoutout ko na Maansel Kaglitan. Shoutout! Og Arturo. Shoutout! Og Rosita Simangan. Shoutout! Og Oh, Gia. mga choy! Palihog na ko pangitan ni kay Wantin. Og shoutout ko ni GR Bansiloy Ursal. Shoutout! Og Joshua Malz Official. Shoutout! Marinong Dariel. Shoutout! Tekong Vlog. Shoutout! Og Moriel Juanico. Shoutout! Og Jed Palancia. Shoutout! Og 7 words. 7 Words Production. Shoutout sa kapunta to the moon, Rosel! O, na. Oh, sa tatay ko ka! Titing Jiswa daing anak ni Libo niya, anak ni Gaga! Butang italino! Shoutout! Sawa pa ba sa tatay mo, sino? Comment ka mo dentro! Wow!